Gisaad ni Governor Bambi Imano nga laumang sa umalabot Hunyo ning tuig. Pagasugdan ang plano sa katukuran sa 3-story structure isip bagong PHO building. Human kini gilamoy sa kalayo adlaw Miyerkules, Abril 14 ning tuig. Sa pagkakaroon padayon usa ang serbisyo sa buhatan sa Provincial Health Office kun PHO, luyo sa pagsulay nga nahiaguman dihang gilamoy sa kalayo ang buhatan. Taliwala niini pabiling mapasalamaton si Governor Bambi ug PHO Head Dr. Jerry Kalingasan nga walay nakalas sa kinabuhi nga maoy mas labing importante. Sa tinguha nga dili maapektuhan ang panerbisyo sa mga empleyado, taliwala sa kasakit nga gibati ning panahuna tungod sa pagtupok sa kalayo sa ilang opisina ug mga kabtangan sa sulod. Wala nagpatarog ang mga empleyado langkuban ang nagkadaiyang division sa maong buhatan nga mosulod sa trabaho. Temporaryong mamahimong opisina sa mga PHO employees ang Provincial Training Center ug ang tanang kinahanglanong ipahigayon nga meetings ug trainings mahitabo na sa Provincial Engineering's Admin Office o sa Provincial Governor's Office Conference Room. Samtang sa buhatan sa Provincial Early Childhood Care and Development, ang katunga sa Miss or Care staffs mamahimong magtrabaho sa ilang mga tahas. Ug dunay laing katunga nila nga 24/7 na nerbisyo mahimutang sa PDRR container van. Ang buhatan sa Provincial Agriculture Office sab ang mamahimong temporaryong vaccination center. Nagtinabanga usab ang tanang departamento ug hiniusang miabag sa pagbangon sa PHO Miss Or, kundiin sila midunar ug nagkadaiyang kabtangan nga magamit sa PHO sama sa mga band papers, PPEs ug computer sets. Ang tanang empleyado sa PHO dala-dala ang ilang pipila ka mga gamit nga dunay marka sa sunog sama sa mga dokumento. Positibo pagihapon nga sa hustong panahon bisan say nahinay makabangon ug makalahutay sa hingpit gikan niini nga trahedya. Gani man atol sa pagkasunog, wala mibiya si Governor Bambi uban si Dr. Jerry Kalingasan, puwersa sa MODHA ug mayorya sa sangguniang panlalawigan nga mitutok hangtod wala gideklarar sa mga firefighters gikan sa Bureau of Fire Protection Region 10 nga fire out ug under control na. Dili malikayan nga bation ang kasubo ug huyuhoy ang abaga apan nagpabiling lig-on si Governor Bambi aron mapaabot sa tanan nga dili angay magpabilin sa kasub-anan ug makabot lamang ang pagbarog ug balik kung katimbayayong ang tibuok Kapitolyo Probinsyal. Ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.